Ni ay mga lalaking magbarkada sa poblasyon dakbayan sa Talisay nga tungod sa COVID-19, temporaryong nawad anong trabaho. Hinungdan nga ang kaniadto pulutan nila diha sa Tagay Session ang karon nahimo nilang source of income. Pabalik si Femari Dumabok sa report. Wa damhas sa magbarkada nga sa panahon nga halos wa na sila'y mauna-unaan nga kapanginabuhian tungod sa paghunong sa ilang trabaho. Apan sa kanhi nila Tagay Session sud sa Panimay, ang pulutan nga padtay karon nahimo na nilang negosyo online. Nakaunaon namin nga ato i-post ang kuan daw kay basin mo palit. Then pila pag-post lang pila lang ka segundos na may ni kuan naman day ni order so Sila mismong magbarkada ang nagtinabangay sa pagpangumpra, pag-andam sa ingredients hangtod na sa pagluto niini o pag-deliver ngadto sa mga nag-order. Ang pad thai usa sa mga inilang pagkaon sa nasod sa Thailand. tabang sad na may kanang gusto sad na mga customer na makatilaw sad sila og kanang lahi na sad nga putahe kay sige lang kuno sila sardinas. Oh, of course, di kini makompleto kung di kita makatilaw ni ini. Susama gyud siya sa authentic nga pad thai. Lami. Gawa sa pad thai, anaw sa ba-order nga nachos fries ug chicken wings na puros affordable. Susaduhan na nila kasimana dili mobos sa 20 ka order matag adlaw ang ilang madawat. Mamahimo sila nga makadeliver sud sa Metro Cebu. Lami siya! Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.